Maayong gabi kaninyong tanan, mga igsuon ug mga higala. Ano napunta karon sa atong buloton mao ang pagwali sa mayong balita. Atong basahon ang Hebreo 4 bersikulo 12. Hebreo 4 bersikulo 12 nagaingon, kayang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu, sa mga lutahan og sa mga kauyukan, og motugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Labing gamhanan namong Amahan, salamat nining higayon nga imong gihatag kanamo aron sa pagpaminaw na usab sa imong pulong. Hinaot pa ang imong balang espiritu mo'y maghatag kanamo og kahayag sa pagsabot niini kay tungod kining imong pulong espirituhanon o pinaagi lamang sa espiritu namo kini masabtan. So Lord, tabangi kami nining orasa. Mao kini ang among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Maigsoon dinhi sa Cavite, sa Maynila, Cavite City, nabatasan na sa mga katawhan ang pagpangitag gahom o anting-anting sama ni Nardong Putik. Kay latang Nardong Putik nga siya usa ka tawong dunay gahom. Mga kada sa Kwaresma, ang mga kalalakinan magalinya dito sa mga gubat, sa kalasangan, sa katubigan, sa mga suba, sa lamak, sa bukid, aron lamang sa pagpangita og gahom. Apan ang subo, mga igsoon, dunay gahom nga talagsara ang nagpangita. Gahom nga makapausab sa kinabuhi sa tao o gahom nga makadawatag kinabuhing dayon gikan sa Dios. Mao kini ang gahom sa pulong sa Dios. Mao kana ang akong uluhan karong gabiuna, ang gahom sa pulong sa Dios. Unsa may atong angay makita niining gahom sa pulong sa Dios. Now, pulong sa Dios, pulong importante kayo sa tao o sa atong kinabuhi kay kung walay pulong dili gyud ta magkasinabdanay. Mausab ang pulong sa Dios, importante kaayo natong tanan kay dili nato masabtan ang kabubut-on sa Dios sa atong kinabuhi. Dili ta makibalo sa iyang plano, sa iyang gugma, sa iyang pagluwas kanato, walay pasukaranan ang atong pagtuo kung walay pulong sa Dios. Busa pulong sa Dios maoy maghatag natog kaalam ngadto paingon sa kaluwasan. Kaalam bahin sa Dios og sa iyang gugma aron kitay dunay maka kupot yun sa pagsalig sa iyang kamatuoran. Busa nagaingon sa Roma 10:17 na ang pagtuo magaabot gikan sa madungog og ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. Faith cometh by hearing, hearing by the words of Christ. So busa importante kaayo ang pulong sa Dios apan atong tan-awon ang gahom niini. Usa ka gamhanan ang pulong matud pa sa Hebreo nga atong gibasa, Hebreo 4 bersikulo 12. Basahon na kog usab pagigsuon. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, og modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu, sa mga lutahan og sa mga kauyukan, og motugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Now, atong tan-awon ang duha ka gahom nga angay natong may baluan niining bersikulo nga atong gibasa. Primero, ang pulong sa Dios gamhanan kay tungod buhi kini. Nagiingon dinhi sa atong teksto, Hebrews 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan.
nagalihok nga gamhanan. So buhi gahom, dunay gahom ang pulong kay tungod buhi kini. No? Dunay gahom kay tungod buhi kini. Now atong tan-awon ang gisulti ni Jesucristo sa iyang baba nagaingon sa John 6:63. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. So makita nato nga buhi gyud dunay gahom nga ang pulong sa Dios nga buhi siya kay tungod kini espiritu og ang espiritu mooy magahatag og kinabuhi. So busa kining pulong importante kini sa tanang katawhan, no? Ang pulong sa Dios gahom, dunay gahom kay tungod na diha magikan ang kinabuhi og ang taong patay sa kasalanan sa pagkadungog diha sa pulong ni Kristo nga igawali sa mga iyang katawhan mga buhi. Nagaingon din sa John 5:25. Nagaingon sa John 5:25. Nagaingon nga sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nagasingabot og karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios og kadtong magapatalinhog mabuhi. So importante kaayo nga madunggan sa mga katawhan ang pulong ni Kristo nga igawali kay tungod kadtong mga patay sa sala mga buhi gayod. So ang pulong nagalihok, nag-ingon dilen kay ingon nga ang pulong na adunay gahom apan kini nagalihok. Nagalihok kini, buhi kini, no? Gahom nga makabuhi sa mga patay. Kay tungod naglihok. Kung kini buhi, kini makahatag og kinabuhi. At kung basahon utro katong John 6:63 nag-iingon si Kristo, ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu og kinabuhi. Sa original nini sa ambot masabot sa buhi, no, nagalihok kini, nagalihok energies. Ana magikan nato ang energy, di ba? Ana magikan ang English energy, meaning active, aktibo o nagatrabaho. So busa kung atong iwali ang pulong mo trabaho gyud kini, ang espiritu mo trabaho nini sama sa pagmugna sa kalibutan nga ang pulong nagalihok. Ato kung basahon ang John 1:1 kutob sa 3 nagaingon, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Kinsang kaniya? Ang pulong. Og niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. So busa ang pulong nga atong iwali o madunggan sa mga katawhan nga giwali kini mulihok didto sa kinabuhi sa tao kung unsa ang Ginoo nga nagmugna sa kalibutan iyang gihimo ang imposible gyud maupod mao'y pagahimuon niya ang bag-ong pagkatao sulod kanato, no? Tan-aw nato nga kinsa ning pulong kay baluktan nga kini mao si Kristo, John 1:14. Og si Kristo mao ang exact representation of God. Siya kadtong pulong nga buhi nga mao'y representa kanato aron sabtan nato unsay katuyuan sa Dios. Colossus 1:15 hanggang 16. Siya maong dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. Panganay diha origin or the beginning. Di kay siya gianak sama na ang iyang pagka-Dios gianak, no? Na dunay sinugdanan, no? Alam natin nga ang kining si Kristo Dios way kinutuban. So siya maong ang origin sa tanan, siya ang sinugdanan sa tanan. Versikulo 16, kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang. Diha sa langit og dinhi sa yuta, makita og dili makita, mga lingkuranan nga harianon
o kagahom o pamunuan o pagkabulutan ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya og alang kaniya. So busa ang pulong, si Kristo ang buhing pulong, ang Biblia mao ang gisulat nga pulong. Usara gyud na sila. Busa kung ang pulong atong iwali, nagalihok kini. May kinabuhi kini. So kini muhimo nig bag-ong pagkatao diha sa kinabuhi sa tao. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. See? Bag-ong binuhat, ang daang mga butang nagapangagi na, tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So makita nato primero ang gahom ini ang pulong buhi. Ikaduha, ang pulong sa Dios mahait. Ato masahon ang Hebrews 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa pinagagitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan og sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. So makita nato ang pulong mahait, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Now, mahait diha sa original ni gingan lang og tumoteros. Tumoteros but pasabot sa usarang ka kudlit makatabas na. Oh, usa ka ulos makatabas na, makaputol na, usa ka stroke lamang, usa ka kudlit maputol dayon. Hay kayo kining maong pulong sa Dios. Og modulot ngadto sa tulo ka matang nga imposible. Primero, unsang matang imposible nga ana makadulot gyud ang pulong. Primero, ang sabi sa gitagbuan sa kalag og espiritu. Now, kibalot ta sa Biblia nga ang tao composed of visible and invisible part, di ba? Ang visible ang lawas, pero ang invisible mao ang kalag o espiritu. Dili na sila magkabulag, no? Dili na sila magkabulag. Kining dili makita, the invisible, usara na sila kalag o digali espiritu. Interchangeable na sa Bible. Apan ang pulong mutagbo ngadto sa utlanan nining duha, makasabot, makahibalo, makasulod siya sa atog yung espiritu o sa atong kalag. Subusa ang pulong sa Dios gamhanang gyud. Ikaduha, ngayon nga ang pulong modulot ngadto sa lutahan og sa mga kauyukan. Lutahan may igsoon, di ba, kanang modugtong sa bukog. Ang tao makabarog tungod sa mga lutahan. Kung bukog lang, di gyud ta kabarog. Apan lutahan, naag gyud nagdugtong diha. No? So kung ang lutahan mao nay kusog sa tao, ana pud ang pulong ngadto gyud sa atong kusog aron nga kita mo surrender ngadto kaniya pinaagi sa gahom sa pulong nga masabtan nato aron ang tao makapaghinulso o maluwas. So ang gahom ni mahait nga musulod ngadto sa lutahan og sa mga kauyukan. Ang dili lang didto, ikatulo, kining ang gahom sa pulong nga mahait mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Nakita nyo? Pulong sa Dios mutugkad sa atong mga hunahuna. Pulong sa Dios mutugkad mutungkad sa at katuyuan sa atong mga kasing-kasing. Sa gawas pa niya na mahait siya sama sa duhay sulab. Duhay sulab ambot pasabot na distomos parihong hait, no? Ang duha gyud. Walay makaikyas sa hait sa pulong, maigsoon. Walay kapangulipas ang tanang tao kung unsay mabati nila sa pulong o unsay katuyuan sa pulong, wa tay kapangulipas. Kung kita musupak sa pulong, wa tay kapangulipas ngadto tas kapildihan sa impierno. May baluan sa pulong ang kinasudlan, ang kinatuyuan at hunahuna bisan pa ngadto sa kalagog sa atong espiritu. Dili gyud makapangulipas sa pulong ang tanang tao. Kung unsay gisulti sa pulong kanato, tinuod. Kung unsay pag-awhag sa pulong kanato, dawaton og tuuhan. Mauni ang akong
ang atong kaluwasan. So kung sa mga igsuon, ni anang duha ka kamatuoran nga sabta nato sa gahom sa pulong, mauni ang kaluwasan. Nga ang kaluwasan nato anhagyod magsugod sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga kini paminawan sa tanan sa pagwali. Kinahanglan iwali pud ni kay nagaingon ang 1 Peter chapter 1 verse 23 unsay gisulti ngadto sa 1 Peter chapter 1:23. Nagaingon maigsuon nga kita gianak og usab, ang sabi, kamo gianak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra. Unsay buot pasabot? Dinaagi sa lihok o pamaagi sa tao, kundili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Anigyud magsugod ang kaluwasan nato. Anha ta makasabot, anha ta makaibalo, so anha ta mo tuo. So ang pagtuo nagagikan sa kamatuoran gikan sa pulong. So unsang klasihang pagtuo na nimo? Gikan ba sa pulong o ang imong nature lang o naandan? So busa pulong sa Dios maoy makahusga sa atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing limbungan maigsuon kay inguntag ang atong gisudlan nga pagtuo igo na, ang atong gisudlan nga mga grupo tinuod na, pero ang pulong sa Dios may makatultol ka nato ug asa gyud ta paingon og kinsa gyud ang atong pagatuuhan. Dili kini masayop ang pulong sa Dios, walay kasaypanan, igo, hingpit og dili gyud masayop. So pulong sa Dios maoy mo yagbot sa atong kinasudlanan. Pulong sa Dios maoy magdala kanato ngadto kang Hesus. Pulong sa Dios maoy magahatag kanato pagtuo aron madawat nato ang grasyang kaluwasan gikan sa Dios. So busa maigsuon, mao ni ang gahom sa pulong sa Dios. Magampo kita. Salamat Lord nining pulong ang among nadawat. Doon nami paglaom. Doon nami assurance diha sa pulong nimo kay ang imong pulong igo gyud kini hingpit og dili gyud masayo. In Jesus name. Amen.